sa kapulisan og warrant of arrest sa patong-patong nga kaso ang usa ka alias Maricel, 31 anyos, kani staff finance sa Executive Committee North Central Mindanao Regional Committee. Ang warrant giserve batok sa suspect pasado alas 3 sa hapon nitong Disyembre 15, 2025 sa 89th Infantry Battalion nga nahimutang sa Purok Diaz, South Poblacion, Maramag, Bukidnon. Hisayran nga si Ka Maricel nalista sa periodic status report sa third quarter ning tuiga. Nag-atubang si alias Maricel sa kasong murder, frustrated murder ug multiple attempted murder. Nagpabilin karong nakakustudiya sa 89th IB ang kanhi rebelde samtang nagpaabot sa pagtugot sa korte sa pagpasaka sa iyang motion for immediate custody. Mga katropa, kayo nga matubuan og bukol ang imong lawas. Inom adlaw-adlaw og Southern Plus Gold, ang mas gipakusog nga halal certified nga kapsula nga dunay taas nga anti-tumor ug antioxidant properties nga makatabang malikayan nga matubuan og bukol ang kalawasan. Alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas, ako sa Nilo Tabios, XFM News.